mga sagoy, and welcome back to my channel. So kung bago pa ka diri sa ako ang channel, don't forget to click the subscribe button, ring the notification bell para always ka updated sa mga bagong videos. Naday opal? Yes, naay opal. Mao na siya ang gihatag nga play button sa mga 1,000 subscribers. Pero murag giwa naman na ron, so nagdiretso na sila sa silver, gold, above na achievements. So guys, since nag 1,000 subscribers na ta, so gusto na ako i-rewardan ng akong kagalingon, right? So magbuhat ka ron of opal play button. So guys, without further ado, let's get into it. Hapon! In making a opal play button, ako ang gigamit is a stone. Ano siya? Stone canvas, which is pang sublimation. So sublimation na sa ta, just like the previous video na to, no? Nga nagprinting ta og t-shirt. So mo ni siya, guys. As you can see, oh. Wala, nagpakita na siya. So nagbuhat ta og kuan ganina. Nagbuhat ta og design para sa toang opal play button, which is kani. Ako pakita ninyo. Guys, ang atoang gibuhat kanina nga canvas nato ni pila na nga inches, 5.5 by 7.5. So gamay ra jud kaayo ang atoang stone, guys. Gamay ra kay siya. Pero at least ba malipay ta makita nga nakaabot tag 1,000 subscribers, kasi it's hard though. So ato na siya i-print karon using the sublimation printer. Let's go. So muna to, guys, na print na nato. Then ato i-check. Pasensya kaayo mo sa ato ang shop karon, no, kay damak kaayo kay nang impyo sa gid ko. So na siya nagsugod na siya print. So inigawas ani, guys, ato na siya i-print. Pero before that, ato sa i-set ang atong machine once again. So nausab na ni ang settings, guys. Since kung ano man we are using a stone, so mausab na ni siya. So mo na siya ang bagong settings. Setting for stone is di na siya 190, guys. May mo na siya 210. Set, then 35 seconds. So let's wait nga maabot na siya 210 ang kaning red, then ato na siya i-print. Igo pasad mo gawas ni ang ato ang i-print nga. Wow, excited ko, guys. So samtang nagpaabot nga mag 210 o magpaabot ang magawas ang design, gusto na sa kadiyot. So kung nagkuan mo nganong naga-print ka ani kini opal play button, syempre diya mo guna maguna. Diya na siya maguna sa pagpangandoy. So mangandoy ta og dako, mabot na siya. So mitojo ko ni Kong TV nga law of attraction. So kung sa imong gusto nga may tabo gina siya. Maabot ra gina siya. Maabot ra siya, guys. So I never expected gani nga maabot tag 1,000 subscribers nga ma-hit na to siya. Dugay na kaayo ang ako ang YouTube channel, guys. 2013 pa guro na siya. So since di man gud active kayo, so na kuha na siya, nagkadugay na gud siya. So it's okay naman, good. It's okay ra gid kaayo if mangandoy tagtaas, no. So diri ni magsugod opal play button. At least na kay makita. At least ako, na ako'y makita nga akong ibutang nito sa akong kwarto. Di ba sa musala nga na nakabutang nito nga opal play button, 1,000 subscribers. Charot. Bahalag ako ray gabuhat, guys, pero at least ba kana ganing ma-focus imong unahuna ba nga achievements ana. So wata ka balo, maybe sa pila ka sa katuig since 2013 good. 2013 unsa na tan tuiga ron 2020. So 7 years na nako nakuha ang 1,000 subscribers, di ba? Kayo. So wata ka balo, 7 more years. Sukat sa 2020, 7 more years. 2027, so makuha na sad nato ang silver. Oh, di ba? Ana lang good. Mangandoy tagtaas. Natural nangandoy gud so dapat ato na lang taason. So guys, humana dayag printa.
Mo nag-print, gawas na, naka-feel na ko, nakadungog na ko. So, ato na siya i-cut. Okay to guys. So, mo na to guys, gawas na ato ang design. So, ang atong bahaton is ato siya i-cut. So, dara ang ato ang design. So, ato ni siya nga i-cut. Then ato ipapilit sa stone. So, dara ng stone. Ngayon natin na siya ipapilit. Just make sure nga walay hugaw ang ato ang stone para nindot og kuha. Nindot og resulta. Nga ito ang i-print. Ayan nga, sinaw na kayo. So, ito na siya ipapilit. Ito siya i-center. So, I'm using a thermal tape. Okay, para bisag init, dili siya mapilo gani. So, yun. Ano tanaw, naka-center ba siya? Center. Yun. So, naka-center na siya guys. Yun. So, we're done. Napapilit na nato ang ato ang design. So, fully center ano siya, no? So, muna ni guys, ito na siya i-print. So, 35 seconds, then 210 ang giniton. So, 35 seconds. Pabuto na to guys. 6, 5, 4, 3, 2, 1. And let's open it using one hand. Yun! Oh! Kung nakadungog mo guys na yun nga crack nga tingog, no? So fully nipilit ra ni siya. Guys, we're done printing our opal play button. So tara, gunitan ako siya. Ato siya tanahan guys. Unsa siya ka pretty. Guys, that's our video for today. So I'm happy sa resulta. So na siya free nga stand. Here. So guys, kung ganahan mo mapabuhatan ng PM lang mo nako or sa RGR Printing Services. So it's a stone. So lig-on dun siya guys. Nindot og quality. Then made by me with heart. Charot. So guys, ay mo kalimot sa pag-like, share, and subscribe sa atong videos karon. Then makita-kits na po ta sa sunod. Either unboxing, review, ato na nang sudlan guys, kay kinahanglan na jud kayo, no. Murag-hurot na itong content. So guys, abang-abang guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Ring the notification bell. Hindi ganyan may ring gani. Paksit juga.
Bye-bye.